Mayong buntag, mayong adlaw, mayong hapon, mayong gabi eh. Kanatong mga kabisayaan sa tibuok kalibutan. Kung asang dapit ka man gibutang sa tong buhi nga Dios, ako mga pag-ampo o ako mga panghinaot nga anaa kita sa kapiskay o maayo nga panglawas. O akong ipanghinaot nga anaa kita'y kusog sa adlaw-adlaw. Gindin makahimo kita sa angay na ito nga buluhaton. O karon mga kaigsunan, ako mag-share ka ninyo mahay tungod sa maayong nga balita nga dugay na ni siya pero daghan paghihapon nga wala makailani nga maayong nga balita para sa tanan. So kini nga balita mga kaigsunan, mahay tungod kini sa kaluwasan. Nganong ang tao gakinahanglan man og kaluwasan? O kinsa man ang makaluwas sa tao? O unsa man ang angayan sa tao nga aron kita maluwas? So niining higayon na makigsunan ato ang hatagan kana og pagtagad og ato ang i-answer na pinaagi sa pulong usab sa Ginoo uban sa balang espiritu nga moy maghatag kanato og kahibalo nga aron masabtan nato ang pasabot sa pulong sa Ginoo nga rika nato. Mag-ampo muna tayo mga kaigsoonan. Amahan, dagang salamat sa imong dakong gugma ug salamat sa grasya sa imong anak sa iyang dugo nga giula ngadto sa krus aron kami makabaton og kaluwasan. Ug salamat sa imong banal nga espiritu nga aniya kanamo karon nagapanglihok ug maskin pa man sa mga tao karon Lord imong makanakan sa tibuok kalibutan nga makadungog dinhi nga pulong mga pag-ampo amahan nga ikaw mag-aable sa ilang kasing-kasing hunahuna o bagtuo nga makadawat sila diha sa imuang gugma o grasya pinagi kang Jesus Kristo. Among gisalig na kanimong tanan, dili kini pa tungod ka na ko o Diyos pero mao kini ang imuang gusto o plano para madunggan sa imuang mga katawhan. Amen. Makaigsunan ang Ginoo gihimo niya ang tao aron makita sa tibuok kalibutan ang himaya sa Ginoo ngadto sa tao. Aron makita sa tibuok kalibutan ang gahom sa Ginoo ngadto sa tao. Aron makita nato kung kinsa ang Ginoo. So makita nato na sa Genesis chapter 1:26, makigsunan ingon ang Ginoo nga let us make man in our image, ingon ang Ginoo. Kay para ma-display sa Ginoo ang iyang himaya ngadto sa tao. So mao kana ang una nga muna ang rason nga nang gihimo ang tao mga kaigsoonan. So sa dihang una niyang gihimo si Adan og si Eva. So sa dihang anaa sila sa Garden of Eden mga kaigsoonan, gitagaan sila sa Ginoo og sugo nga dili pagkaon sa bunga sa kahoy nga nganan og bunga sa kaalam. Kay sa dihang mukaon sila na mga kaigsoonan, mahimo sila nga mamatay. Makita ka na nato sa Genesis chapter 2, 16-17. Diha, mga kaigsoonan. Kaysa dihang mukhaon sila, surely yun mga kaigsoonan nga mahimulag sila sa Ginoo. Pero ang nahitabo mga kaigsoonan, nakaon man ni natintal si Eve sa bitin o si Eve yang ipakaon si Adam o silang duha si Adan o si Eva nakakaon o mao ka na hinungdan nga nahimulag ang tao ngadto sa Ginoo. Unsa may pud pasabot ang makigsunan? Wala sila namatay physically pero silang espirituhanon nga bahin nahimulag ngadto sa tung buhi nga Dios. Muna nga ang tao dili na makahatag og himaya sa Ginoo, ang tao dili na makaampo, dili na siya makadul sa Ginoo tungod kay nahimulag na kita sa tung buhi nga Dios tungod sa sala nga nahimo ni Adan og ni Eva. Pero mga kaigsoonan, ang Ginoo wala gihapon nawad-an sa iyang gugma para kanato. Inoon ang Ginoo nang hita og pamaagi nga din tagaan og solusyon nga ang atong relasyon mabalik ngadto gihapon kaniya. Pero mga kaigsoonan, atong makita unang bunga sa nahitabo ni Adan og ni Eve sa iyang mga anak mga kaigsoonan, si Cain o si Abel. At ang makita nga
sa dihang nag-worship, gidawat si Ginoo ang worship ni Abel, ang worship ni Cain, wala gid nag-selo si Cain o gipatay ni iyang igsoon. So dyan ato makaigsoonan niya, ang bunga sa sala, di gyud maayo. Makasasala gyud ang tao. Ang tao wala gyud tarong nga mahimo. Kaya wala na, corrupt na ang tao. O tungod na siya makaigsoonan sa pag sa pagpakasala ni Adan ug ni Eve. Tungod na siya sa garbo sa tao. Garbo man ang makaigsoonan. Mukha nang nakapatay kanato ang garbo sa tao. So sa dihang nahimulag kita makaigsoonan manang i-observe na lagi sa mga sa Old Testament makaigsoonan ang mga tao wag yung tarong ang mahimo. So manang Ginoo naghatag og balaod ni Moses. O kini nga balaod makaigsoonan mao kini ang salamin ngadto nga makita nato kinsa ang Ginoo. Gihimo ang balaod makaigsoonan para ang mga tao makakita sila sa ilang sala. Unta. Pero ang nahitabo makaigsoonan wala gihapon. Ang mga tao nagpadayon gihapon sa pagpakasala og di gyud kaya nga baguhon ang tao pinagi sa balaod. So muna makaigsoonan ang mga atong kung makita diha ang mga propeta adunay ingon sa Isaiah 15:1-2 ang kamot sa Ginoo dili mubo aron dili makaluwas kanato, ang dunggan dili bungol para makadungog kanato, pero tungod sa tong sala buka nang nagpahimulag kanato. So muna nga ang Ginoo nag-ingon siya nga hatagan kita kaniya og bag-o nga espiritu, balang espiritu aron mabalik kanato ang atong relasyon ngadto sa Amahan. So muna ang nahitabo makaigsoonan 2000 years ago si Ginoo sa Kristo pagkatao ning kalibutana. So John 3:16 siya, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod na iyang gihatag iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Aron siya ang maghatag kanato og kaluwasan. Si Ginoong Hesukristo makaigsoonan usa siya ka tawo nga gipanganak diri sa kalibutan nga walay sala. Perfect sa mga kaigsoonan. Kay ang iyang dugo gikinahanglan nato, kay ang iyang dugo mao lamang ang maghatag og hupay, maghatag og kapasiloanan sa tibuok nga sala sa kalibutan. Maghatag og hupay sa kapungot sa tungbuhi nga Dios. Mao ka na ang makigsunan si Ginoo Jesucristo mianis sa kalibutan, una niya nga mission makigsunan aron makita sa mga katawhan nga kinsa ang Amahan. Kaya ang Ginoo mga kigsunan is espiritu. Walay makakita sa Ginoo. Mao ka naghihimo si Ginoo Jesucristo sa dihang makakita ta ni Ginoo Jesucristo, makakita usab kita ngadto sa tong Amahan. Naghimo si Ginoo Jesucristo og daghang mga milagro aron makita nga gamhanan ang atong buhi nga Dios. Og sa dihang mao na ang time nga gihata gilansang na si Ginoo Jesucristo, ang dugo ni Ginoo Jesucristo mao ang naghatag o kapasiloanan kinato. Mao ang sa dihang mutug mo dawat ta kaniya, sa dihang mutuo ta sa dugo ni Ginoo Jesucristo nga gibayad sa atong sala, gibayad niya ngadto sa Amahan, kita makigsoonan makabaton kita og kaluwasan. So ano kana makigsoonan nga si Ginoo Jesucristo mao kini ang sakripisyo. Mao kini ang gi-substitute nga kita unta ang angayan ilan sa kita unta ang angayan nga magbayad. Pero si Ginoo Jesucristo ang ngadto sa dahimo nga atonement nato makigsoonan, siya ang gihimo nato nga siya ang gihimo sa Amahan nga bayad sa atong sala. Kay ang tao makigsoonan bisag kinsang tawhana walay makahimo paghimo og para mahibalik ang ato ang relasyon sa Ginoo sa atong Amahan. Walay bisag kinsang tawhana. Walay bisag kinsang relihiyon nga para mabalik ang atong relasyon ngadto sa Amahan. Muna nga pinaagi lamang diha kang Ginoo Jesucristo. Sa dugo ni Ginoo Jesucristo, sa dugo siyang anak, ang Amahan naghatag sa iyang kapungot, muna siya nag-satisfy kaniya nga para mapasaylo ang atong sala sa dihang mutuog mo dawat kang kaniya. Di ba? Muna ang iyang
giingon mga kaigsoonan, tungod kay si Ginoong Hesukristo lamang ang dalan og kamatuoran og wala na ilain mga kaigsoonan. So sa dihang mutuog mo dawat ang Hesukristo, ang balaan nga espiritu mga kaigsoonan, sa dihang nakadungog ta sa pulong, nakadungog ka nga pulong, ang balaang espiritu mag-aabli na sa tungunahuna og kasing-kasing og atong masabdan ang ginhimo ni Ginoong Hesukristo ngadto sa krus aron kitang tanan mahibalik ngadto sa Amahan. Para kitang tanan mahumaning kalibutan na mahuman atong kinabuhi dinhi, kitang tanan mag-uban kita sa gingharian sa atong Amahan. Mao kana ang tinuod nga simbahan, mao kana ang tinuod nga gingharian sa ni Ginoong Hesukristo nga diin maoy atong padulngan. Sa dihang mutuo mudawat ta kang Ginoong Hesukristo. Daghang kay mga relihiyon mga kaigsoonan nga nanggiaway kinsay tinuod nga relihiyon. Kung atong basahon ang ebanghelyo mga kaigsoonan, ang gospel, si Ginoong Hesukristo wala sa ningon nga lakaw kamo og pagtukod og kamo og simbahan. Wa sa ningon diya sa Mateo 28 mga kaigsoonan, ang iyang gingon, go and make disciple to all nations and baptizing them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Wa sa ningon nga pagtukod mo og simbahan. Mana mga kaigsoonan, kaysa dihang mianay si Ginoong Hesukristo ng kalibutan na adunay simbahan, adunay mga pari sa mga Hudiyo, pero perting mga buluyagaw na, perting ka makasasala, perting ka korap. Muna nga iyang ingon, iyang bungkagon, iyang ibungkag ang katong templo. Kung ingon siya, after 3 days, maghimok siya og bag-o nga simbahan, og maok kana kita mga kigsuunan. Kasi dihang mituog mo dawat ta kaniya, mahimo kita nga anak kaniya o mahimo kita nga mabilong kita sa iyang gingharian. Sa dihang mituot ta diha kaniya mga kaigsoonan, naay gitawag nga theological term regeneration or sa uban nga pinulungan gitawag og born again. Kana mga kaigsoonan, dili na siya relihiyon kundi proseso kana sa atong kinabuhi mga kaigsoonan, sa dihang mituog mo dawat ka kaniya, adunay regeneration tungod kay kang Adan og ni Eve. Nahimulag kita sa itong buhi nga Diyos na walang himaya sa Ginoo. Sa dihang mitog, may dawat na kang Kristo mga kaigsoonan, nabalik ang atong ang himaya sa Ginoo. Gibalik ka na to, ang relasyon, ang balang espiritu, nipuyo ka na to, mga kaigsoonan. Tungod kay gikinahanglan na to siya. Una nga sa atong kalawasan mga kaigsoonan, dili pinagi sa itong trabaho, kung dili pinagi sa atong Ginoo, pinagi kaniya, pinagi sa dugo sa Ginoong Kristo nga nagbayad ngadto sa krus sa Amahan para mapasaylo atong sala. So ingana na siya mga kaigsoonan, sa dihang mutuog mo dawat ta diha kaniya, ang balang espiritu maghatag kanatog bag-ong kinabuhi. O pagtan-aw sa Amahan ngadto kanato mga kaigsoonan, dili na kita nga makasasala kundi dili si Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay kanato. Dili mo na siya gitawag mga kaigsoonan nga grasya ang gihatag sa Ginoo. O sa dihang mutuog mo dawat ta diha kaniya mga kaigsoonan, mana nga naaduna gina siya'y bunga, mao kana nga kung tinuod ta nga nito diha kaniya, na siya gitawag nga result ana mga kaigsoonan, adunay matarong na kita nga mahimo. Tungod kay ang balaan nga espiritu gihatag kanato. So unsa man ang atong himuon mga kaigsoonan nga para madawat ato si Ginoong Hesukristo? Pwede ka musunod ini nga pag-ampo mga kaigsoonan, dili ni siya standard, pero pwede gyapon nimo ni nga himuon nga ikaw lang or pwede sad ka musunod ini nga pag-ampo, himuwa kini nga pag-ampo nga imong pag-ampo ngadto sa atong Ginoo aron kita hatagan og kaluwasan. Hinumdumi mga kaigsoonan, ang Ginoo lamang aduna kita itagsatag sa nga kaluwasan. Ikaw ug ako ug isa-isa matag usa kanato, kita ang nakahibalo kung tinuod ta, tinuuray ang atong pagdawat diyan niya o tinuuray ang kaluwasan nga atong naangkon. Busa niini nga higayon mga kaigsoonan, kung ready ka nga dawaton nimo si Ginoong Hesukristo, pwede ka nga muampo niini nga sama sa kong pag-ampo. So mag-ampo ko karon, pwede imo kini nga sundugon while mag-ampo ko ni. So sugutan mga kaigsoonan. Amahan, daghang salamat sa imong dako nga gugma, grasya o kaluoy.
salamat sa imong anak na si Ginoong Kristo, na imong bugtong anak imong gipadala ngari sa kalibutan aron kami makabaton o kaluwasan. Salamat Lord Jesus sa imong dugo nga imong giula, sa imong sakripisyo nga imong gihatag aron ako makabaton o kaluwasan. Lord Jesus, akong giampo karon, nagapangayo ako ug pasaylo sa tanan nako nga kalapasan. Lord Jesus, wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon. Dawaton ko ikaw nga ikaw ang akong personal nga manluluwas, nga ikaw ang akong Dios. Og diha kanimo ikaw na ang maghari kanako, ang imong balang espiritu ang maghatag kanako og kinabuhi nga walay katapusan. Og akong isalig diha kanimo Dios nga ako magauban, magasunod sa imong kabubuton hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi ining kalibutana. Amen. Kana makaigsunan kung imo kanang giampo or kung pa kami sunod, unya pa ka mag-ampo na, ingana imong pag-ampo, dawato na to siya. Pasayloon, magpasaangay, tagpasaylo. O naghimo kita at sunod na makaigsunan is atong isalig ang atong kinabuhi na kaniya. Makabaton kita o kaluwasan. Akong painomdon makaigsunan, walay relihiyon nga makaluwas, kundili ang dugo lamang ni Kristo nga iyang giula ngadto sa krus. So muna mga kaigsunan, ngano ka kinahanglan ang tao o kaluwasan tungkol kay nakasala kita, naputol ang atong himaya diha kaniya. Muna si Jesus Kristo nagpakamatay ngadto sa krus, iyang giula iyang dugo aron kita mahugasan, aron kita maphatagan o pasaylo sa atong amahan, o tagaan kita og bag-o nga kinabuhi. O karon anak kita bag-o nga kinabuhi. Nga aron kita magdaig o magsimba sa atong amahan. So mga kaigsunan, ako mga pag-ampo nga hinaot ang Dios makapadayon sa panalangin kanimo o magauban kanimo, hain ka mang dapit ining kalibutana. O ang Dios magapadayon sa pagligon sa imong pagtuo, magatubo kaniya. O mahitabo ang panahon mga kaigsunan nga ikaw na usab magsangyaw sa maayong nga balita. So mga kaigsunan, daghang salamat o maayong adlaw kanatong tanan. God bless.